Alright, so karong hapon na luto tag rice diri sa bukid. Uy, surprise na pa ikon. So ning ikon, i-make sure nga mura pa pa ang gamit. First, latag nimo dirang kuan. So daghan na rice bro. Ikaw bahala bro. Okay ba? Ako sa siro ni. Ha? Ako sa na. Ah. Karag mahilaw. Ay, usod. Alright, so guys, actually guys, ito ka bulong mo luto og rice. Sure oy. Kung buhatan na imo sa iyabo ang rice dira una. Parang sakto ra na pagka-estimate ni Kuya ganiya. First itong buhaton kay kilisan na to, kilisan. Matato tubig. Dapat absolute distilled drinking water. Nga hinakot. Alright. So itong buhaton karon, ito ni siyang ihalo-halo. Alright. So, limpyo ng kamot. Tagan sa tagtubig. Bro, limpyo. Ha? Limpyo ra lagi na. Yung kang kilisan. Kilisa to. Ah. Para lang Imo gid na, ba? Mura ang pagkilis nimo. Ang purpose ani niya magkilis para ang imuhang mga kuan sa taganay mga nutrients imong kamot mabalhin sa rice. Oo. Ayngon sa uban para daw mo tangtang og katong mga extra nga kuan sa rice pero tinud ana magkilis ta para mabalhin ang ingredients palong sa rice ikan sa imong kamot. Alright. Mo na yung makalami sa rice sa mga Pinoy. Ato ning ipasa ni Uncle Roger ha. Uncle Roger, sakto ni among pagluto sa rice. Ato English. Uncle Roger, are we cooking the rice correct? Correctly. Sorry Yeah. for bad English. Ay, pagkaman atong iyabo. Ah. Saban kang Uncle Roger, ma siya, hayang, ano yung manggiyabo? Ay, apil yabong rice, bro. Oh, dili bro. Alright. So, after yung butag tubig dahil. So, basta naara nilang duha Ang din. sa man tagitudlong Uncle Roger? Dili. Ah, ato ni Sen niya, sakto ba? Alright. So, ibutang ang tubig. Okay, sakto kayo. Sakto ah. Uncle Roger, we're correct, right? Alright. Alright. Thank you, Uncle Roger. And, mo na to siya. Ano na to siya? Mo na to Ihaon, siya. ihaon na. Ihaon na to na siya. So, amo sa i-prepare ang kalayo. Okay, ako rin i-post.